Hmm. Mayong adlaw, katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat ug sa tanan din kining atong Sibya na hiabot. Ako yung pasalamat sa mga makugihon nga mga katawhan nga mamati gayon nining atong pamalandong. Mga naa sa mga kabukiran, naa dinha sa Mukas, naa dinha sa Katipunan, naa diha sa mga lugar dinha sa Aurora, dinha sa uban pang mga lugar din kining atong Sibya na hiabot. Ako ding timbaya dinha sa Bacolod, labi na gyud sa mga naminaw nato dinha. Salamat kaayo. Ang ato adlaw karong Biyernes, Agosto 5, ako ding pasalamat sa mga mihimo nga mitabang aron mabungahon o madasigon ang atong mga kaparian nga gasaulog silang piyesta kagahapon sa St. John Mary Vianney Day tungod kay mao man na ang patron sa mga kaparian. Salamat kaayo sa mga tao. Salamat ninyong tanan nga mitabang. Salamat sa mga nagpadala og mga pagkaon. Salamat kaayo. Salamat kaayo. Lami jud gayon inyong gipadala. Nalipay ang mga kaparian. Busa ninyo nga mitabang, salamat kaayo. Nining atong ebanghelyo karon, nining adlawng Biyernes, Agosto 5, atong kutloon ang ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya mingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, ang buot mahimong akong tinun-an, kinahanglan nga hikalimtan niyang iyang kaugalingon, pas-anon niyang iyang krus, ug musunod siya kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon ni ini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton ni ini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan? Apan mawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayod. Ang tao walay bisan unsa nga ikahatag aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kay ang anak sa tao hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel ug unya balusan niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini dinhi ani ay pipila nga dili mamatay hangtod nga hikit-an nila ang anak sa tao nga moabot ingon nga hari. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsuon, ang atong ebanghelyo karon gahisgot gayon nga kita magmaunongon sa atong pagkatinun-an. Nindot kayo nino, pahimangno mong ni. Kana bitawng gipahinumduman ta ba nga sa atong pagkatinun-an, sa atong pagkasumusunod sa atong Ginoo, importante kaayo nga kita mopas-an pod sa atong tagsa-tagsa ka cross. Kita gud kadaghanan nato gusto man lang nga magmalipayon. Dili man ta gusto nga mo pas-an sa atong cross. Nalimot ba ta ba nga giniding mga pag-antos, mauday ni ang ato nga purgatorio, nga mao'y mulimpyo sa ato nga mga dautan, nga mga pangunahuna, sa atong pagka makasasala, sa atong pagka masalaypon. Sa ato pa di ay, importante yun kaayo, nga atong dawaton, nga atong sapupuhon, nga ato nga kinasingkasing, nga timbayahon usab, ang mga kagulanan, ang mga kalisod nga anaa mo abot sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Kinsagoy malipay gyud nga moingon, di man ta moingon nga ari mga kaguol, mga kasakit, ari mo, dili man ta moingon ana. Pero kun mo abot, importante nga dili nato basulon ang ubang mga tao. Importante nga ato kining dawaton. Importante nga kita miila nga ang mga kagulanan, ang mga kapaitan, ang mga problema sa kinabuhi, pamaagi di ay aron kita malimpyuhan sa atong pagka makasasala. Pinaagi gud sa atong mga nahimo nga dautan, kita magantos. Pero kung ato gyud ang pamalandungan, ang ato di ay mga pagantos, mga pamaagi po di ay aron kita mo lakaw sa maayo nga dalan. Muna nga atong Ginoo karon nining ebanghelyo miingon ang buot mahimong akong tinun-an
kinahanglan nga hikalimtan niya ang iyang kaugalingon, pasano niya iyang krus ug mosunod kanako. Kini ba taong hikalimtan nato atong kaugalingon? Nindot pud kayo ning elemento sa usa ka pagkatinunan sa atong Ginoo. Ang ato diyang ebanghelyo karon ha, naghisgod diyan sa kining duha gyud ka importante kaayo nga mamahimong tinunan. Una nga selfless, nga dili magunahuna sa kaugalingon, kundi mo makalimot sa iyang kaugalingon para sa kaayuhan sa uban. Ikaduha, iyang hinumduman nga ang mga pag-antos, ang mga krus mo'y pamaagi aron siya makasunod sa atong Ginoo. Sa to pa, duhay day ka elemento nga mamahimotang tinunan nga to deny oneself, to forget oneself, and then to carry our own crosses. Importante kayo kining mga duha ka butang nga atong mahinumduman sa atong pagsunod sa atong Ginoo. Kitagod sa atong pagkatawhanon, gusto raman ta nga permi gyud nga anaa sa seguridad. Kada bang dili man ta gusto nga kining maanaa sa alanganin, di man ta gusto nga magkalisod-lisod. Ang ato yung nahuna, moro gyud ang atong kaugalingong kaayuhan. Pero dinhi karon gipahinumduman gyud ta nga atong kalimtan ang atong kaugalingon. Sa ato pa ang priority dili gyud kita. Mao bitaw na kining mga programa sa gobyerno usakay, kining DSWD nga kining dili na hinuon mo reach out ngadto sa mga last and least, dili na hinuon mo adto gyud sa mga periphery, sa mga hilit nga mga lugar. Kay ang ilang gilista sa mga DSWD kadaghanan ang ila ra man pod nga mga kailag yun, ang ila ra man pod nga mga paryente, ang ila ra man pod nga mga kaliwat. Mao na nga gibinuangan na hinuon ang meaning sa DSWD. Mao na nga i-redeem yun ninyo DSWD, daghan man kayo ang nagbagulbol ninyo tungod kay wala man mahiabot ang tabang ngadto sa mga katawhan. Ang bisang galing sa Cebu, ang Odette gali nga tabang sa gobyerno, wala pa man madawat gyapon, nagaman ningadto man ko sa Cebu sa miaging semana. Ang mga tao ni istorya man nga gabagulbol kay wala man gyapon mo abot ang hinabang nya. Kano sa butong Odette, December pagud to, nya hangtod karon wala na, Hulyo na lang, unom na lang kabulan ang milabay. Mao na nga DSWD, you have to redeem yourselves. Nga lisod jud kaayo, bago naman noon ang secretary sa DSWD, si Secretary Tulfo. Inautunta nga imog yung mahatagan og tinuod yun nga kahulugan ang Department of Social Welfare Development nga DSWD. Kaya ang uban ra ba mingon ra ba nga Department of Selection and Wrong Distribution. D, Department S, Selection, W, Wrong, D, Distribution. Department of Selection and Wrong Distribution. Mo na nga i-redeem yun ninyo aron inyo yun nga inyo yung hikalimtan ang inyong kaugalingon, inyo yun nga itabang ngadto sa uban nga ang priority ninyo not to yourself but other people, the welfare of other people, the last least those in the periphery. Mao gyud ning akong tambag kay daghan lagi nagbagutbot ninyo DSWD, muna itabang gyud ninyo, ihatag gyud ninyo. Sorry ha kung kining nakapasakit ko ninyo ha, pero ang punto nga kanang moabot gyud ba, moabot gyud ang hinabang ngadto sa mga tao. Kay mao man ni ang inyo nga role. Unya kung dili mo abot, sama ron dito sa Odette, dito sa Sugbo, nga hagdagan pa man nagreklamo nga wala sila kadawat, na hinaut unta nga madawat na yun na nila. Muna nga redeem yourselves, DSWD. Unya naghisgot tamang yung tanong nga duha ka elemento ang magkatiunay nga sumusunod. Una nga dili ang iyang priority, dili iyang kaugalingon, kundi dili ang priority alang sa uban. Nya very gospel oriented yun ning magunahuna ta para sa uban. Mo ni ang gitawag og gospel lifestyle, kanang the values of the gospel nga ato yun ang
ang kinay ang mga ang hiyas sa ebanghelyo nga ato yung gipuy-an tungod kay kini para mangyod sa ato nga isig katawo. Sa to pa mahimo kitang tinun-an kon ang atong priority dili atong kaugalingon kundi atong ginahuna ang kaayuhan sa atong isig katawo. Ikaduha nga atong pasano ng atong krus. Ako naman ang gisgutan nga ang mga krus, ang mga pag-antos, ang mga kalisod mo yung mga pamaagi aron kita malimpyuhan ug ang atong ang atong mga pag-antos maoy purgatorio nato dinhi sa yuta aron kita mamahimong limpyo, mamahimo kita nga limpyuhan kita pinaagi sa atong mga pag-antos kay ato man nga pangitaon og unsay maayo, unsay insakto laktod nga pagkasulti. Mao na nga ang paninumduman pud ta nga ang tawo nga maghimo og priority siyang kaugalingon nga magluwas lamang siyang kaugalingon mawad-an hinuon sa mga panalangin sa Ginoo. Ang tawo nga magunahuna lamang sa iyang kaayuhan mawad-an hinuon sa iyang kinabuhi. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod sa atong Ginoo makabaton hinuon niini. Nya nindot kaayo ang gisulti. What does it profit to a man if he gains the whole world and suffers the loss of his own soul? Mag-unsa man kung makuha ang tao, unsay maangkon sa tao kung may makuha ba ang tao kung maangkon niya ang tibuok kalibutan apan mawad-an sa siyang kinabuhi? Wala gayon. Sa to pa nindot gayud kini nga pamalandungan nato nga ang atong ebanghelyo gayud gahisgot nga kinsa man gyud ang tinun-an mao kung siya mo himo o priority para sa uban og dili iyang kaugalingon. Ikaduha nga siya andam nga mupas-an sa krus aron siya malimpyuhan o mamahimo siya nga usa ka tim-os og tiunay nga sumusunod sa atong Ginoo. Igsuon ang mayong balita nga maong pulong ni Hesus, ang ayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tawo nga namati sa pulong sa Ginoo, sama siya sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga siya mamunga. Igsuon, ugma na usab, uy ako dayon congratulations ngadto sa anak ni Ma'am Jean Agonod Pardillo nga taga Katipunan. Ang iyang anak nakahuman sa medisina didto sa Sugbo. Busa ngadto sa kang Ma'am Jean Pardillo. Congratulations. Unya, congratulations po sa imong anak nga nakahuman sa pagka-doktor. Kaya siya mo board pa na siya pero ay na kay nakahuman na gyud. Busa doon na nagyoy doktor unya ang taga Katipunan, Sinakaban, Misamis Occidental. Unya, ako yung pasalamat usab sa mga tao nga mitabang kagahapon alang sa alang sa gagastuhan sa piyesta ni St. John Mary Vianney. Kay salamat kaayo, dunay nagpack-lunch po si Father Diding Aguilar, nag-andam gyud siya para usab sa mga mitambong sa mga katawhan nga mitambong nya nangita gito si Father Diding o marodiyang mapakaon gyud ang mga katawhan. Busa ngadto ni Father Diding Aguilar, congratulations, salamat kaayo. Ako pong pasalamat ngadto sa tanan nga mga kaparian nga mitambong o mga kaparian nga miila nga si San Juan Maria Vianney maong atong patron. Salamat kaayo, salamat sa inyong pagtabang, salamat sa mga pagkaon nga inyo pod nga gihalad panahon sa atong pagpaniudto. Busa sa mga choir, sa tanan, sa DXDD, salamat kaayo. Hinauton ta sa mga sponsors, salamat kaayo. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.